Hi guys. Nagkalamansi juice ko guys. Ganihan nag-avocado na ko pero wala na ako video kay same lamang gihapon. So this time nagkuan ako kalamansi. Kalamansi juice. Then taw na ko gamay na ani Gasa wala ang pundalo. Uy, sumukha rin mo. Kuyawan na tayo. Tila din na. Tila ka man. then mix natin. Tapos, tang na tuog. Itong gininom na ko na kamunggay. Mix na to ni. Kamunggay guys, kahalang mo siya makatanggal siya sa ubo. That's it. Ginawa na ko ni. Bye for now.